kalma. Kalma lang, ambulansya. Kaysa nakatawag ambulansya ba? Gisuspenso na sulod sa 30 kaadlaw sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Central Visayas kon LTFRB 7 ang pagbiyahe sa usa ka unit sa modern jeep nga nalambigit sa aksidente sa Mandawi City. Usa ang patay ug 5 ang samdan human nalimbuwad ang maong modern PUJ niadtong Martes sa gabi sa Barangay Basak. Na-suspended man og 30 days ang iyahang unit. Then doon na po sila yung mga gipadala nga kinahanglan within 72 hours kinahanglan makapadala sila og accident report. So nana sila nipadala. Gitakda sunod semana nga ipahigayon ang hearing kalabot sa maong insidente. Magdepende sa resulta niini nga mamahimong magpabiling suspendido o makaduso og lifting for suspension ang operator sa unit. Gibutyag sa tigpamaba sa Mandawi City Police Office nga si Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol nga tuyong mi overtake ang maong modern jeep hinungdan sa pagkalimbuwad niini. Suway ni siya og pag-overtake ang sa usa ka sakyanan nga nag-una niya. Unya diri siya misubay sa sa opposing lane, sa opposite lane. Sa iyang pag-ari sa opposite lane, naa siya nakasugat pod nga laing sakyanan. So sa iyang na lose control siya sa iyang manobela o nabanggaan niya ang usa ka nakapark na auto dito po sa MC Beriones Highway. Ang LTFRB 7 sa ilang bahin nagtinguha nga malikayan ang susama nga mga hitabo. Gitun-an nila karon ang pagpahigayon og seminar sa drivers ug mga operators hilabi na kabahin sa defensive driving sa paglikay sa mga aksidente sa kadalanan. Mag-seminar mi dili lang kay ang driver doon naman tayo drivers academy training. Every Wednesday man na itong ginakandak day usahay na po tayo Thursday. Pero ang importante po ang operator. Kaya ang operator mo sa LTFRB, ang operator gid among penaltihan. Kay ilahan mo ng responsibility ang mga drivers unsaon nila pagpila ang mga drivers then kada adlaw importante gid nga dunay piptok ila ng maistorya ilang briefing mangingon na. Nasayran hinuon sa MyTV Cebu nga dili idayon sa pamilya sa nakalas nga pasahero ang pagpasaka og kaso batok sa driver. Pero as an update ni ining kaso karon ma'am kagahapon andam na unta mo pasaka og kaso nga ato ang mga traffic investigators sa MCPO apan adunay panagsabot or ang settlement na nahitabo ang pamilya o ang operator ni modern jeep. So walay nahimo atong kapulisan kun dili kay mo ilaha man ning desisyon nga dili na lang mo file og kaso ang pamilya. So naa sila kasabutan o nagpakita og affidavit of desistance ang kanang abogado sa modern jeep tali sa ilang gikasabutan nga settlement between the family o sa operator. Samtang puno sa pagmahay ang driver nga si Adonis Timafranca sa nahitabong aksidente apan niya iyang giklaro nga wala niya tuyua ang maong hitabo. Nangayo sab siya og pasaylo sa kabanay sa pasahero nga namatay ug sa ubang nasamdan. Iyang gibutyag nga kun siya matagaan og kahigayunan nga makagawa sa bilangguan, dili sa usa siya mobalik sa pagdrive lunot sa maong hitabo. Ma'am, masulbad din kasuha din ako mula pasaheroan ma'am, pahaway sa ako ma'am. Mangita ko laing trabaho ma'am. Kaya napa ko trauma itong pangitabo nga nakuhanan ko pasahero ma'am, napatyan ko pasahero ma'am. Sakit-sakit pa sa akong kabuton ma'am ba, napay kauwaw, kasakit, natanan ma'am, talang mga bati nga, di mayo na ako ma'am karon ma'am. Wa mo ko nalipay nga makagawas ko nga po, kaya akong kuhan lagi nga di naman mabalik itong usa ka tawo nga akong pasahero gud. Doon na say pahinumdum si Monte Alto sa mga operators ug drivers kalabot sa overloading nga usam maobserbahan karon sa mga modern ug bisan traditional PUJs. Now for the modern PUJ, only the class 2 ang allowed og standing, maximum of 8 persons standing. Kanang sa modern PUJ, class 2 kanang nag-side facing. Ang class 3 kanang front facing ang mga lingkuranan dili na siya allowed sa standing. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.